Mo siya mga kabukid ang kahoy nga kulambog. Makaon ni siya mga kabukid. Aton siya tilawan karon. Gahay kay laksiyon ang sipals mga kabukid nga nag-enclose sa pulp ang edible part sa maong bunga. Kinahanglan gid siya paakon mga kabukid. Kung wala ta nakadala og kutsilyo kay gahay kay ang sipals mga kabukid. Kinahanglan niya makuha ang sipals ayan ito makita ang pulp ng maitong kaunon. May dagbay mga kabukid oh. Natoy lungsod sa Lanao del Norte mga kabukid niyang ginganlan og kulambugan. Ug dire daw ani siya nga prutas na gumikan yang ngalan aning kulambog. Kung medyo kusog ang imong grippings mga kabukid, pwede ra pud nato siya gamitan sa itong mga kamot. Atong panitan ang iyang sipals mga kabukid para makita ang iyang pulp. Mao na ni mga kabukid ang makaon nga parte sa prutas. Naani siya ay vitamin C mga kabukid, vitamin A, antioxidant, calcium, protein, carbohydrates ug fiber mga kabukid. Ug aduna pay ginagmay-gagbay nga mga minerales. Aslom. Yang lami murag iba og balingbing nga gisagol. Mura pod og gawas niyang porma mga kabukid. Mura pod og baungon. Mura yung mga strands mga kabukid sa isa. Itong kaon. Muna isa ka strand niya. Paraan kayo siya nga kahoy mga kabukid. Endemic na siya sa Pilipinas. Buot pasabot nga sa Pilipinas na siya makita. Nailan po niya sa ngalan mga kabukid nga elephant apple. Pero mas ilado siya sa ngalan nga katmon. Sa Sibagat, Agusan del Sur mga kabukid, may barangay dito nga gitawag og Kulambugan. Napoy barangay mga kabukid na Kulambog ang ngalan. Kulambog, Ikit Cotabato og Kulambog, Isulan, Sultan Kudarat. Sa Kulambugan Lanao del Norte mga kabukid, kaning Kulambog o Dilinya Philippinensis. Makita niya sa bukid, panalagsa na lang. Pero kung gusto gid ka nga makita nimo personally ni siya nga di na ka maglisod, maadto ta sa boundary sa Kulasihan o sa San Roque. Pag-abot sa landmark mga kabukid, wala laing kahoy makita diha nga dol-dol, kundi ang Kulambog. Kana mga kabukid. Lingin ang iyang bunga mga kabukid. Then ang iyang bulak, puti ang iyang petals, dayon, pula-pula ang iyang stamin. Kani iyang bunga mga kabukid, pwede siya isagol sa tinula o sa bisan unsang nga linuto sa kusina mga kabukid. Kung gusto ka nga ang outcome sa imong linuto, muaslom-aslom, sama sa sinigang. Kani nga kahoy mga kabukid, threatened na siya, hapit na siya mawala. Posible nga nadiri ang liso. Kaya ang ubay pud wala liso, para sa nabaungon nga nailiso na wala. Kani siya tanaw na to kung nabay liso ni siya. Atong testingan og kuha iya mga liso mga kabukid. Ug aton siyang isimilya para makapadaghan ta. Mo na niya nakuha mga kabukid. Puhon-puhon mga kabukid. Makatanaw mataani ug makita nato siya dol-dol sa tuwang panimalay. Nare, kumanta no sa ngingir. Yang liso.
ikan ito rin. Ano yung puga? Ayan, pag-ikan mo na rin. Tulo ka buklis sa mga kabukid. Parang souvenir. Nakatigom ko karon og 13 kalis sa mga kabukid. Ato na siyang ibaging para puhon-puhon ang ato mga bata makakita kung unsay porma sa punuan ani nga kahoy. Dayon sa mga panahon nga makakuha kog bunga ni mga kabukid, ako yung tigom mo ng liso para makapadaghan kita pag-ayo mga kabukid. Hindi na makita sa kanang kilikili sa kanang tubig ba? Meron lang ang iwas ng Kung taga Kulambugan ka, dapat makakaon ka ne. Pon-pon makasimilya ko. Padaghanon na to ne. Salamat sa pagtanaw, ginaot ng kahatay duman patulunan sa lala niyo pang nabuhi. Bye-bye.